May gabi Bombo John ug may gabi ipod sa atong mga suking tigpaminaw. Also comment mo ano Mayor gipagawas bang report ni Edward Hayco. Kuwang daw 1.5 meters ang track oval. Muna akong giingon ganina sa ako ang interview nga kung ang kuwang nga 1.5 meters kung tungod lang na kuwang kay tungod sa pagbadli sa linya, then atong ingnon ang contractor nga usbon gyud na niya tanan kay para musakto gyud siya ang 400 meters. Wa magud ta kahibaw unsay rason ngano nagkuwang, tungod ba na nasayo ba isang linya o tungod ba na nga naagyoy structural nga defects, no, or nagdungag ba og mga structures diha muna nga na gamay ang maong linya. So wa pa ko kibawa pa ko report niya na, but if it is just kung tungod lang nga sayo badli sa linya, di sa na lang kayon kay usbon na sa kontraktor. Palitan og di ila usbon, di ato bayran. Dili kina nato bayran. Oy kay nagod sa tong kontrata nga kanang ang iyang trabaho kinahanglan kanang pulido. Ug dili ka pulido din nato bayran. Mao. Usa may kanang usbon tanan, tangtang tanan rubber nya linyahan na pagbalik. Dili naman tingali. Muna nga mangutana sa gyud ko sa contractor ug unsay iyang angay buhaton, because if depende sa na no kung unsay mga damages karon after the palaro kay iya magyud ko nung i-make overan unya. So kung iya lang i-make overan di mapapasa sa tong puti nga marker, then he will have to put another kanang linya over it, no. So wa pa ko kahibaw gyud ug unsay angay niyang buhaton, but dili gyud nato siya bayran kung di mahuman ang iyang trabaho nga pulido. Ug not only that, kanang naa gyud sa atong kontrata kay naman tay contract with the contractor, di ba? Naman tayo. So mo nay sundon unsay nas kontrata. Og na Mayor, kanang yung closing ceremony kinsa atong pinasidunggan nga dinapit nga mga bisita. Hello, sa to? Og na closing ceremony kinsa gipang invite nato mga bisita. Well, kaduha na nibalik, no? Doon nakaadlaw sa Gunson, nga nibalik ang Vice President Security Group. At the same time, ang protocol officer sa sa Vice President's office na mga nangadto man, no? So, I am expecting ang Vice Presidente maabot ugma.